Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri naretera. Mapabugi man tanggo pa o Chacha, pag nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin nga suru sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman siyudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Sa edad niya di kagad masugad, nga kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suru sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman siyudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Naglupa-lupa si Manatekla, kay ginbayaan sandi ay niya. Kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri naretera. Mapabugi mang tanggo pa o Chacha, pait nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin nga suru sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman siyudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Sa edad niya di kagad masugad, kaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakulong, bisan nataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magtaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba salsa, mapaswing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga suru sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman siyudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Bisan diin nga suru sarayaw, permi imbitado, permi kumbidado. Mapa-islaman siyudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Si Mrs. Glava ang kilalado, si Mrs. Glava ang kilalado.